tested him throughout the course of time. So many still reach out to him with broken hearts in mind. And every one of them will say, without exception, that they find that Jesus never fails. Even in the days of old, he brought his people through. And then he came to show his love and died for me and you. And then he rose again to prove every promise had been true, that Jesus never fails. Jesus never fails. Jesus never fails. You might as well get thee behind me, Satan. You cannot prevail, because Jesus never fails. Sometimes this world brings trouble we find so hard to bear. I know you could not make it without Jesus being there. It's so encouraging to know, however deep you're in despair, that Jesus never fails. So what can I do to prove to you? Tell me, how can you deny? Oh, no untold facts, no mysteries. His soul so cut and dry. And on the witness end of your life, I'll be the first to testify that Jesus never fails. Jesus never fails. Jesus never fails. You might as well get thee behind me, Satan. You cannot prevail, because Jesus never fails. Oh, Jesus never fails. Jesus never fails. You might as well get thee behind me, Satan. You cannot prevail, because Jesus never fails. Because Jesus never fails. Never fails. Maayong adlaw mga kahigalaan, mga kaigsuonan. Ako kamo ginaabi-abi, gina-welcome niining atong Semana sa Grasya, usa ka Bible seminar nga ato tambayayungan, atong pagasundan diin ato mapabalandungan o masabtan pag-ayo ang katuyuan o ang gahom sa grasya sa Dios diha kanimo, diha kanato o diha kanatong tanan. Ang atong tiba, nining tibuok nga pagatuon, nining tibuok nga serye, mao kini ang purpose o ang gahom sa grasya sa Dios diha kanimo, diha kanato. O atong sugdan karong adlaw, diin nagasugod usab ang pulong sa Ginoo sa iyang kasing-kasing mismo
Og mao kining atong specific nga topiko nga atong pabaldungan sa mosunod ka pila ka mga minuto. Ang amahan nga wala gayud mo undang sa paghulat. This is going to be the topic that we are going to study for this first day sa ato nga week of grace, o atong pagasugdan kini mga kahigalaan pinaagi sa pagpanugyan sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon diha sa pagtabang gayud sa Espiritu sa Ginoo. Atong hangyoon siya. Magampo kita. Our Father in heaven, we would like to ask you, Lord, to please reveal your amazing love through your Holy Spirit. Open our hearts to understand your grace and lead us closer to Jesus. In His precious name, we pray. Amen. Mga kahigalaan, ni ang 5 ka mga pasunod sa mga dagko nga mga punto nga atong lantawon niini nga pagtuon. Nung una dinhi, gracious love began before sin began. Ang gugma nga puno sa grasya nagsugod sa wala pang sala magsugod. Ikaduha, ang gugma nga puno sa grasya way undang sa iyahang sa pagsunod, sa iyahang pagpangita kanato. Ikatulo, gracious love pays the greatest price. O ang ikatulo, ikaupat din mga kahigalaan, gracious love changes lives. And fifth, the patience of gracious love. So, mao kini ang pila ka madlagong haligi. Una, mga kahigalaan sa atong pamalandong karon. Ang gugmang puno sa grasya gasugod kini sa wala pa nagsugod ang sala sa pagdisturbo sa kinabuhi nining kalibutan. Ang Biblia nagasulti kanato nga sa wala pa ang pagsulod sa sala sa tawhanon nga rasa, ang Dios may naa na plano, naa na tinguha sa gugma grasya sa pagluwas, mga kahigalaan, labi na nining iyang gituga, gihimo sa iyang kaugalingong dagway. Ang plano sa kaluwasan, dili kini mga kahigalaan, usa ka aksidente o usa ka emerhensya lamang. Usa kini ka plano nga naa na sa sinugdanan, natahi diha sa kinaugalian, diha sa kinabatasan, sa pagkamahigugmaon sa atong Dios nga magbubuhat, mga kahigalaan. Ang Biblia nagasulti kanato sa usa gayud kabantog kayo nga dinalan, usa ka teksto nga nagapahayag sa Juan 3:16 sa ulo nato, mga kahigalaan bisa sa mga kabataan. Nga nag-ingod dinhi, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Sa wala pa, mga kahigalaan, ang mga panghitabo nga maot ni abot ni ninyo taa, ang gugma sa Dios nagalihok na sa sinugdanan kay higugma niya kini ang kalibutan, ginhatag niya ang iyang usahanon nagaubugtong anak. Mao kini ang kamatuoran. Og dinhi usab si Juan Revelador mao nga manunulat sa katapusan nga pinanid sa balaan nga kasulatan, nagpahayag nga kining maong bugtong anak mao kining giila nga halad, mao kini ang kordero sa Dios, mga kaigsunan, nga napatay na, slain before the foundation of the world. Revelation chapter 13 verse 8. So mga kahigalaan, sa wala pa kita maghigugma, wa pa kita nakaila og Dios, gihigugma na kita niya. Mao kini mga kahigalaan nga ang maong manunulat si apostol nagpahayag nga sa wala pa ang tao nangita sa Dios, gipangita na ang tao sa Dios, gipangita na kita niya. Ang grasya nga nagagikan sa Dios kanunay wala kini mga kahigalaan nagakawala. Wala kini
nagaundang, nagahunong, wala nagabiha. Sa dihang nakasala si Adan og si Iba, ato mamatikdan mga kaigalaan nga diha naulaw sila, nanago sila. So inyong namatikdan, atong mabantayan dinhi, nga talagsaon ang kamatuuran mga kaigalaan, nga wala nilikay, wala mibiya, wala nanago, wala mipalayo ang Diyos kanila. Sila ang mibiya, sila ang nanago, sila ang mitalikod, mga kahigalaan ng tao. Ikaw ako, maong nabulag sa Diyos. Unya diha niya na maong kahimtang nabatian na lamang ang pinakaanindot nga pangutana, mga kahigalaan dinha sa Biblia. Ang pangutana, Adan, Iba, diin kamo. Wala nang utana ang Ginoo. Kay wa siya ingon nga, wa nasayod kung diin sila paingon. Wala nasayod ang Dios tungod kay wa siya nahibang kaagan ug unsa nay gidangatan sa iyang mga linalang. Nangutana ang Dios, mga kaigalaan, tungod kay iya buot agdahon pagpaduol ngadto kaniya pag-usab, kining binuhat nga mitalikod og mi palayo, kining binuhat nga nakasala, mga kaigalaan, ang iyang tuyo mo ang pag-agda kanila, balik kaniya. Imbis ingnon, mga kaigalaan, ingnon sa Ginoo nga pareho sa ato ang kanunay mamatikdan, imbis ingnon nga unsa naman ang inyong daotan nga gihimo, palayo kamo. Nay mga panimalay usahay atong mabatian, usahay dili pod makalikay ang atong kaugalingong mga puloy-an. Murag wala na tingganay, dili na mag-inistoryahay og labing masakit nga babatian ang mga pulong nga may mga pagpalayas sa uban, no? Nga kaniadto ginahigugma sa amahan, ginahigugma sa inahan. Paglaom diha gihatag, mga kaigsuonan, niining maong mensahe diin kamo, Iba, Adan. Nagsaad ang Dios ni adtong hugadaa, mga kaigalaan, sa usa ka binhi, usa ka seed, ang Genesis 3:15. Usa ka kaliwat sa babaye, moabot, nga maoy magdugmok, maoy mudaog, mupukan, maoy mupirdi, mga kaigsuunan, ni adtong usa ka manlilimbong nga bitin. Instrumento sa yawa, mga kaigsuunan, ang record sa Genesis 3:15 dinhi nagpahayag. Kini mo ang usa ka saad, mga kaigalaan, saad sa usa ka Mesiyas, usa ka manluluwas. Sa diha nga ang tao nagpalayo, nawala, ang Dios, mga kaigalaan, nangita. Mao ning leksyon nga atong nakuha. Unang leksyon, when man ran away, God came looking. Mao ning katigalahan, mga kaigalaan, mga kaigsunan ko, sa grasya sa Dios. Kana mao ang grasya. When we run away from God, God is reaching out to us. Pangitaon niya. Iya kita gusto madala balik sa iya. Wonderful, di ba, mga higala? Can you say amen for that? Ikaduha nga punto didhi, ang gugma nga puno sa grasya, waga undang, wala muhunong sa pagpangita, sa pagpurso, sa pagkabot kanato. Ang gingon dinhi sa Jeremias 31:3, I have loved you with an everlasting love. Busa sa may gugmaong kalulot, gidani ko ikaw, tungod kay ang gugma sa Dios way katapusan, mga higala. Dili kini temporaryo, dili kondisyonal. Wala nagadepende ang gugma sa Dios sa atong mga binuhatan. Ang iyang gugma nagagabot
nagasunod ka nato, mao kana ang kamatuuran mga kaigalaan. Gisugiran kita ni Ginoong Hesus sa usa siga tiguro usa sa pinakadako, pinakabatahom nga istorya sa grasya didhi. Kining usa ka anak nga nagdemanda sa ihang panulundon. Bawaan ninyo ang story of the prodigal son. Gibiyaan niya ang iyang puluyan tapos niya nadawat ang ihang partida. Unya iyang giusik-usikan ang ihang nadawat nga panulundon, panublion sa ginikanan sa layong lugar. Unya sa ulayhi iha na lang na kitaan ang iyang kaugalingon nga usa naman lamang siya ka manugbahog sa mga baboy. Bisan ang kalanon sa baboy iya na magingakaon. Guba na ang iyahang kinabuhi, naulaw siya. Ugibiyaan na usab sa ihang mga barkada. Apan mga kaigalaan ni abot sa iyang hunahuna, ang usa pa kamayong handom nga mopauli siya, mubalik siya sa iyang amahan, sa iyang puluyan. Ug dinhi mga kaigalaan, ang iyang tinguha sa pagbalik wala na sa iyang isipan ang posibilidad nga ilhon pa siya sa iyang amahan ingon nga usa ka anak. Apanaihan na lamang gilauman nga bisag dawaton siya ingon nga usa ka sulugoon sa puluyan. Mga kaigalaan, ang matahom ni maong sugilanon, gilaragway dinhi, na wala pa gani kaabot ang daotang anak, balik sa ilang balay. Ang amahan naglantaw na sa kaniya nga tuap sa malayo, nagapaduol, nagapadulong sa ilang balay. Buot ipasabot mga kaigalaan, gihulat gayod sa amahan ang pagbalik sa iyang anak. Nagpaabot siya, naglaom, naghandom, dunay pagpangamuyo. Pagkita gyud sa amahan sa iyang anak, midagan kini, sumala sa saysay mga kaigalaan sa kasulatan. Midagan kini iyang gigakos ang iyang anak, gihalukan, gidawat sa dakong kalipay. Dili lang kana, gipistahan, giselebrar pa ang anak nga patay na sa sala. Apan nakahibalik, naabot balik sa puluyan nga buhi. Mao kini mga kaigalaan kung imong namatikdan nga wala ang amahan nag-ingon sa pag-abot nining maong daotang anak, wa siya moingong tan-awara. Gingnan tanaka mirisi ka. Ang iya amahan ni ingon hinoon, kining akong anak nga nawala, murag patay na. Apan karon nabuhi pag-usab. Usa ka lihok sa kasing-kasing mga kaigalaan nga makapatandog kung bisan man kinsa kaninyo kanato mga kaigalaan ang nahisama nining terrible nga kahimtang apan sa pagbulag nato gikan sa Dios tungod sa sala, walay mas bintaha. Ato nakit-an ang importante nga leksyon dinhi mga kaigalaan. Ang leksyon nga imbes kondenahon ang nakasala, ang atong Dios naghinam-hinam. So excited mga kaigalaan nga nagahulat sa pagbalik sa iyang anak. Ug kana mao'y tuyo sa grasya. Nga mahibalik, mamaayo kita mga kaigalaan. Ikatulo nga punto din mga kaigalaan. Ang gugma nga puno sa grasya bayad. Doon na tayo gamay nga dunay gipakita din sa atong screen nga bili nga labawong bili. The greatest price.
Ang gugma sa Dios gipamatud-an niya mga kaigalaan pinaagi sa labaw nga pagantos. Ang Roma 5:8 nag-ingon din apan ang Dios nagapahayag, nagademonstrar siya ang kauglingon nga gugma nganhi kanato nga sa makasasala pa kita. Si Kristo nagpakamatay alang kanato. Ang gugma sa Dios gipamatud-an niya mga higala sa labawng pag-antos, labaw nga sakripisyo. Mao kini nga atong batyagon kining dako nga kapahayagan sa grasya, gugmang puno sa grasya. Wa gihulat ni Kristo nga mahimo kitang matarong. Og diha kita niya antes kita niya loson. Nagpakamatay siya mga higala. Nagluwas siya kanato while we were yet sinners. Sa dihang makasasala pa kita. O kana mo'y grasya. Walay kondisyon. Giluwas kita mga higala. Amen. Katahom kayo mga higala sa Ebanghelyo. Atong nahinumduma din ni si Ginoong Hesus. Gitraydoran, giluiban. Gibiyay, gibunal-bunalan. Jesus was crucified. Tiyaw mo na mga higala ang pagpahamtang sa silot alang lamang ni adtong grabe, terrible kayo ng mga makasasala nga padupon sa krus, ilansang sa krus. Mao kini ang gidangatan mga higugma sa nagausahanong anak sa Dios. Yet ingon niya samtang nagdupa ang atong maluluwas didto niya ng maong cross, nagpangamuyo siya, amahan. Pasaylua sila. Pasaylua si Gaudencio Buki. Pasaylua ang mga tao sa Cebu. Ang mga tao sa Pilipinas, sa Asia, ang sa tibok kalibutan, pasaylua sila. For they do not know what they do. Wa sila kasabot, wa sila kahibalo sa gihibo. Mao nang giingon din hinga bisan ang kriminal ang dakong sad-an nga gilansang usab tupad ni Jesus nakadawat og kaluoy. Mga kaigalaan, ang usa ka makasasala nga gilansang didto nagpakiluoy lamang. Ingon niya Ginoo, hinumdumi ko kung tua ka na sa paraiso. Ang tubag ni Ginoong Hesus, mga kaigsunan niya, itong maong adlaw gayod. Ingon niya, kauban ko ikaw, uyuban ko ikaw, dito sa himaya, dito sa paraiso. Ang cross, mga kahigalaan, mao'y tubag sa pangutana. Kung doon na kita'y mga pangutana karon sa itong kasing-kasing, ang Ginoo bagayod naghigugma kanako. Walay tawo higala nga daotan kaayo nga dili maluwas sa grasya sa Dios kun mo duo lamang kini kaniya. Ikaapat nga punto din mga kailangan, ang grasya sa Dios nagausab sa kinabuhi. Gibag-o sa Dios ang kinabuhi. Tungod kay maluluyon siya, ang grasya sa Dios dili lamang kini usa ka buhat sa pagpasaylo. Nga pagkatapos ikaw pasayloon, ako pasaylohon, mao ra gihapon. Ang grasya sa Dios nagabag-o, nagausab sa kinabuhi sa tao. Si Apostoles Pablo, mga kaigalaan, kaniadto usa siya ka persecutor. Usa ka tagpamatay katawo, ihang ginahingabot ang mga Kristohanon. Apan sa pagkatapos nga iyang nasugata sa Ginoong Hesus, nahimo siyang bantog, pinakadako nga misyonero sa kalihukan Kristiyano. Nga sa ulayhiya, iya gipamatuod. Ingon niya, pinaagi sa grasya sa Dios, ako man, mao nakaron. Unang Korinto 15:10, mga kahigalaan. Ang grasya sa Dios naghimo sa usa ka kaaway, amigo, nahimong amigo.
ang usa ka disipulo nahimo na siya nga saligan o tinugyanan sa mga balaan nga mga bultang nga kaniadto usa siya ka kaaway sa Ginoo. Ang grasya sa Dios magahimo sa usa ka makasasala ang balaan santos. Ang atong mga kapakyasan mahimo mausab kini ngadto sa kadaugan sa pagkatutom nga mga mag-aalagad sa Ginoo. Mao kana usab nga grasya ang ato madawat niining adlaw niining mga kapanahona sa katapusan mga kaigalaan. Okay. Aniya kita dinhi alang sa saysay sa ikalimang kamatuoran mahitungod sa grasya sa Dios mga higala. Ang grasya sa Dios nagapailob, adunay pagpailob o ang pagpailob sa grasya sa Dios. Nakita'y pangutana. Nganong padayon nga nagahulat ang Dios? Why does God keep on waiting? Naabitay usa ka awit. The Savior is waiting to enter your heart. Ingon ana ba nung atong mabatyagan nga ingon ana gyud ay ka mainantuson? Ingon ana gyud ay ka mapailubon ng Ginoo nga maghulat. Makasarang raman siya budiritso sulod siya atong makasing-kasing. Siya man ang tag-iya sa tanan nga nung mo paabot pa man siya mulisin siya pa man siya. Kana nagapakita lamang og unsa kaimportante ang grasya sa Dios. Ug unsa ka maminatud-on ang grasya sa Dios mga kaigalaan nga bisan pa sa panahon sa pangduha-duha sa mga panahon nga ang tao nakabsan sa tanaw mga kaigalaan niining mga kapahayagan gideklarar, gidemonstrar, gipakita nga mga kaayo na himo manog ambit mismo sa kasinatian sa mga katingalahan nga buhat sa Dios mga kaigsuonan. Nagapabilin ang Dios nga mapainobsanon, full of long suffering. Dinhi mga kaigalaan ang usa ka apostol nagasaysay nga bisan pa kana nga paghulat kag pagpaabot sa Ginoo padayon kana sugod ang tao mibulag kaniya hangtod karong panahona og hangtod pagayod sa panahon nga ihang gitagal nga iyahana tapuson kining tanang buhat. Dugay-dugay na ang paghulat. Naay mga pangutana, ilabi na di adtong dugay-dugay na sad ang paghulat. Kaya naamay pagsangyaw, pagpahibalo sa mensahe sa kaluwasan nga naabot nahiuna. Niadtong mga puluyan o mga kinabuhi nga sa karon, sa dugay-dugay ang panahon na usa, bisag unsa ra gyud kanubo, maingon nato nga dugay-dugay ng paghulat. Og tungod sa ilang paghulat, og ang urban usab nga nakahibalo nga kini sila naghulat. Kaya ang tinuod lang naay kalihukan karon sa tibuok nga kalibutan na ilhana nabantog mga kaigsuonan kay do naman sila'y kasinatian sa pakyas sa ilang paghulat, labi na nga giapilan kini og mga panahon nga naay pagtagal, naay naka
butang nga pitsa. Pero kining mga katawhan nga kaniadtong naghulat, sama usab sa giingon mga kaigsunan sa kasinatian sa mga una gayod nga gikauban na ginusamtang naghimo siya sang yutan o nga pagpangalagad dinhis kalibutan. Ang iyang mga tinun-an, mga kaigsunan, gibilina niya ng maong saad, nga dili lang unta mabalaka, dili lang unta magpangasubo. Kaya ang Ebanghelyo, nagsiguro nga kining maong pagmaymay, dili lang masayang. Ang Juan 14:1-3 nagpahayag nga dili malisang, dili magkasubong inyong mga kasing-kasing. Believe in God. Only believe in Him. Kaingon niya, daghang puloy-an karon nga andam na. O ginaandam niya, ni kuan siya, mi hawa siya. Sa ilahang mga pananaw, ugon niya mag-andam siya og puloy-anan dapit usa ka luna nga yutan langit nun. Ugon niya og makaandam na siya nga I will come again. Hinumduman nato kining mga saad. Gamay pa ko akong nabatian kaning nahimong bantog nga sinultihan nga I shall return. Usa ka kabilin nga mensahe sa usa ka general sa Estados Unidos. Natuman gyud man, nakabalik man. Pero wala napiho. Apan kining paghatag niya sa iyang saad nga wala napiho, iya manggikaptan sa iyang kasing-kasing. Unsa pa kaha ang saad sa Dios makigsuna ni ining Juan 14:1-3 kanag-ingon, I will come again. Unya, sugad pa niya itong panahona, naghulat ang mga ginamingaw na sa presensya, physical presence of Jesus sa ilang kinabuhing pagpakigkauban, paglakaw, pagkaon, pakigsugilanon, pagtulog, tungod sa lig-on nga relasyon. Gikamingawan pag-ayo, hangtod ka rin karon kining mga nagahulat, giila sa pinuluhan sa English nga mga Adventist, mga katawhan nga nagahulat, na may paghulat, ug nahisayran sa kalibutan, nga dunay mga naghulat, ug ang ilang gihulat, ingon nila na nga matay naman tong among maginikanan, among mga apuhan, wa gihapon kabalik. Nahimo ang uban nga subject of ridicule. Pero mga kaigsunan, nahimong nagmabiyay-biyayon ang kalibutan. Wala nila nahinumduman nga dunay kasaysayan nga ang kalibutan nahimong nagmabiyay-biyayon niadtong naghulat sa kagawasan sang kaluwasan nga gisaad sa Dios ngadto kanila. O tinuod man, wala pa gayod nakabalik, wala pa nag-abot ang katumanan niini. Pero gipasabot sa usa ka alagad, si San Pedro. Kaduha nga Pedro 3:19 nag-ingon niya, ang Ginoo dili siya langay-langayan. Wala siya naglangay-langay. Sumala sa paghunahuna sa uban. The Lord is not slack concerning His promise. Naisumpay na diya, sumala sa paghunahuna sa uban. Apan, sa iyahang pagka mainantuson, pagka mapainubuson, nagmapainubsanon siya alang kanato, nga dili gusto nga madunay usang mawala, kundili nga ang tanan unta managpakakabot sa paghinulsol. That all should come to repentance. Mga higalang tinuod, kada silak sa adlaw, usa na sab ka kahigayunan sa pagduol sa Ginoo. It's an invitation to come. Every morning you wake up,
kada pitik sa kasing-kasing atong mabatyagan usa na pod ka oportunidad kana mga kaigalaan nga magduol ang tao sa Ginoo. Sa tagsa ka mga panid sa Biblia nga atong mabasa, mga kaigalaan, mga wali, tagsa kawali nga atong mabatian, ang mga paghikap sa atong mga kasing-kasing nga atong nabatyagan, mga oportunidad kini, mga lihok sa Espiritu, gahom sa Dios, nga mo bit-bit, mo dala, mo hatod, mo dulong kanato, balik sa presensya sa Dios. Mga ebidensya kini, mga kagalaan nga wala ang Dios nagmatakanon. Naghulat siya kanato, mga kagalaan, pagkatahom kayo. Mga hinigugma, nining takna, basi gibatyag nimo ang usa ka balatyagon nga sama sa naangkon ni Adan, naangkon ni Eva, naangkon ni Saulo nga nahimong Pablo sa ulihi. Si Adan ug si Eva nagtago sila, naulaw sila dito sa kalasangan. Posible ang atong mga kalasangan karon mao ang atong mga kasalanan diin sa atong mga kaulaw nagpalayo ug nagtago kita sa Ginoo. O kaha sama kita sa usa ka nagmaluibon o nagmausikon nga anak nga may biya sa puloy-an. Tingali mga kaigalaan ginapapasan o kung padayon nga ato gikarga ang mga nagasamok nga magabalatyagon kanang gi-feel nato, no, nabatyagan nato nga naay pagkasad-an sa atong kaugalingon, guiltiness o guilt, mga higala, bisan man kiniwa na hibaluan sa iban. Hinumdumi, mga kahigalaan, hinumdumi, atong hinumduman, mao kini nga ang amahan wa gyud muundang sa paghulat. Unsa man kalayo ang atong pagbiyag, pagtalikod ug pagkawala gikan sa Ginoo. Jesus has never changed. In His love, in His grace, wala siya muundang mga higalaan, mga hinigugma sa pagpalangga, sa paghulat nga iya kita magakus, iya kita mga kahigalaan, mahatagan sa nawala nga status, gikan sa pagka-anak nga nahimong kaaway sa pagbiya, pagtalikod, mga kaigsuonan, tungod sa kasalanan, kining amahan way undang. In that story of the prodigal son, it is depicted the amazing grace, the amazing love of God. Ang balaan nga Espiritu, mga kaigalaan, padayon, nga mudala nini nga mensahe, dili lamang sa pagsulod sa atong usa ka dulunggan o sa pagwa sa pikas, usab. Apan ang Espiritu sa Ginoo mo hatod niini nga masilsil, mga igsoon, sa atong mga kasing-kasing. Nga bisag unsa man ang atong kagahapon, bisan unsa man ang atong mga kapakyasan, ug unsa man ang atong mga pagmahay, mga regrets sa kinabuhi, ang imbitasyon sa Ginoo wala mausab. Come, dali. Kari kamo, ingon niya, dali kamo, duol kamo tanan nga gibugatan o gikapuyan, kay papahuwayon ko kamo. Katahom kayo makisuna nang giingon sa Mateo. Sige na, Jesus mismo nag-meet lang ni. Karon nga adlaw, mga hinigugma, piliyo na to ang pagbalik o pagduol. Ngadto sa atong langit nun nga abahan. The Father is waiting.
the Savior is waiting to enter your heart. He is waiting to be always in our hearts. Ug ang iyang paghulat, dili ang paghulat nga naay dalang bunal, naay dalang kondenasyon. Apan ang paghulat niya, uban ang naabli nga mga kamot. Mga kaigsunan, mao kini ang iyang invitasyon alang nato. Ani ang mga panalangin nga atong pagadalon sa di pa kita magtakop. Akong kuhaon ang pagsipong sa mga dagko nga mga punto. Aron dili nato mawasi, walay mawigit ni mawagtang. Ang gugma, ang panalangin makigsun nga ang gugma na ana. Gigugma na kita sa Dios sa wala pa ta nagigugma niya. Uya kita gipangita sa dihan nga kita nanago, mibiya, mibulag niya. Og iya kita gihulat mga kahigalaan sa diha nga kita natalang o na salaag sa sala nininyo taa. Ug unya iya kita gibayaran sa pinakamalahalon nga sakripisyo, pinakamahalon nga bayad mga kahigalaan. Aron maluwas kita pag-usab. Kita nga mga gihimo gyud sa iyang kaugalingong dagway. Ug unya padayon mga kahigalaan kining iyang buhat sa pag-usab sa atong kinabuhi. Kini usa ka realidad nga tapuson sa Dios alang ni adtong ni surrender, ni dangop, ni pasakop sa maong pagbulutan sa Ginoo. Karong adlaw atong nahibaluan kining grasya sa Dios, mga kaigsoon. Mao kini ang tuyo, mao kini ang gahom sa grasya sa Dios diha kanimo. Ug mga kaigalaan ato kini sumpayan. Usa na usab ka may nuklugon nga tema sa pagpadayon ni ato pagpanglakatan Simana sa Grasya. Atong pagatukibon usisaon ang topiko the unshakable foundation. Ang dili mauyog, dili mabungkag mga kaigsunan nga pundasyon atong madiskubrihan ang pulong sa Dios. Ang balaan nga kasulatan magapabilin nga masaligan. Giya mahigala ni ining nagausab-usab nga dagan sa kahimtang sa kalibutan. Pero maon lamang kining wala pagkausab. Until then, hinumduman nato ang mga saad sa Ginoo higala. Walay makapahabulag ka nato. Mao ka na. Tungod kay naa kitay unshakable foundation. Ug unya gisaad ka nato nga walay mo pabulag ka nato gikan sa iyang pagkugugma kamatayon man. Bisag unsa ni ining mga butanga ni ining kalibutanan, way mo pabuwag ka nato sa gugma sa Dios. Ug atong himuon mga higalaan sa pagtakop ni ato papabalandong usa ka pagpasalamat lamang. Usa lamang kapag angkon nga wala kitay laing gihatagag labang bili sa atong pagpabili ninyong taa. Kining mga butang atong naangkon nga di kita angayan. Mao lamang ang pagdala nganhi kanato sa grasya sa Dios. Magampo kita. Akong ginapaabot kinalauman nga kining maong mensahe. May dako gayod nga kapuslanan. Dili lamang sa pagpamalandong, pag-apresyar, dakong kapuslanan sa kausaban sa mga tikang sa atong kinabuhi. Ngagikan karon ang atong mga tikang anunay, mao ang pagduol o pagkuyog sa usa nga may hatag sa labawong gugma, labawong grasya, way lain. Ang dili na madugang moabot nga manluluwas. Ang atong Savior nga nagpakamatay sa cross, iyang tapuson ng buhat sa pagtubos. Dunay luna nga giandam niya alang nato nga wala na niya pag-antos. Magapangamuyo kita. Langit no namo nga amahan, salamat sa imuhang paghigugma kanamo. Gugmang way katapusan.
Thank you so much, Lord, for waiting patiently for each of us. Tabangi kami, Ginoo, nga mo respond kami sa imong grasya. Mosalig kami sa imong nagausahanong anak nga naghigugmang labi, nagsakripisyo alang kanapong binhi sa babaeng nakasala. Pinaagi kaniya, may kagawasan kami. Dili lamang sa umaabot nga realidad nga ikaw mo adhina bisan sa amo karong adlaw-adlaw ang pagkinabuhi, mudaog kami amahan. Ang eksperyensya sa pag-usab nga gahom sa imong gugma. Bless every viewer, ang mga pamilya nga ginirepresentaran karon. Amahan kining matahom nga mga butang among tipigan ug among pangayoon. Madawat na mo uban ang tanang panalangin niini sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among Ginoo personal manluluwas. Amen. Daghang salamat mga kaigalaan, mga hinigugma. Daigon ang Dios ang mga panalangin. Igapasagahay niya dinhi kanato with our wholehearted response to be restored in the power of His grace. Mga higala, once again, mayong adlaw kaninyong tanan, and the Lord bless us. Thank you. So many souls have tested Him throughout the course of time. So many still reach out to Him with broken hearts in mind. And every one of them will say, without exception, that they find that Jesus never fails. Even in the days of old, He brought His people through. And then He came to show His love and died for me and you. And then He rose again to prove every promise had been true, that Jesus never fails. Jesus never fails. Jesus never fails. You might as well get thee behind me, Satan. You cannot prevail, because Jesus never fails. Sometimes this world brings trouble we find so hard to bear. I know you could not make it without Jesus being there. It's so encouraging to know, however deep you're in despair, that Jesus never fails. So what can I do to prove to you? Tell me, how can you deny? Oh, no one so fast, no